Bueno, manghigala mga kasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga buying. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Buying. Kini akong problema bahay ni sa anak sa igsuon sa akong asawa. Naamugod siya puyo sa among taon. Pero ano nyo masabtan ako problema, no? Inanin ako pagsugod at tanan. Ay, Pedro, may Peter, may kinanoroy maroda. Asa mo ba dong? Ikaw Pedro, siya Peter. English man ni Bisaya. Oh, English siya. Ako'y Bisaya, siya mo'y English. Bay Peter, ang tatabi, Peter Dihos. St. Peter, St. Peter. Ang tata, ari, Okay. bisag unsa kanta. Kanta la tani ay, kani ay. Katong alis to, alis to, ye. Larga pet. Larga. Sige Bay Peter Dihos. Kana, ari to. Ano ganyan? Dunay mga asawa, way pagtubag sa bana, labi na ang bana, walay trabaho. Tanong niya singkahan, labayon pa sa pinggan, kay kuno tapulan ug ang kaon ray nahibawan. Kumuwalay trabaho, magpailob lang bisag unsa. Okay, daog. Kay sugo man sa palad nga iyang naangkon, mudukulag pa-out o giluom lang in taon. Ay, kinabuhi alao, basta wa kay trabaho, putura kas gahot, bisan ka magunsa, basta wa kay trabaho. Puntagon tuho hapon, ikay kusinero, humanog kusinero, unya labanero, pananglit pagpalisod, hardinero, kuno na ikarden, kuno na kay trabaho, pinangga ka kaayo, apan puno lang sa mga bog. Kana muli kay atrasaw, mudugang nga babay, mangita kag paagi, aron ka maapili. Ay, uya tayo makasapas, lukob lang ang pagduda. Kung may kaistorya ka, labi na babay, ang imong kaistorya, dayon sabay-sabay, musudlo ang mata, maukin ning asawa, kawa nga sungayan, artinod lang ang para, haos lang ang tanan, maukay ni asawa, ngawag yo'y kumpiyansa, nawan ang asa palabra. Di honor. Salamat kay Bay Peter. Peter Dios, ha? Susunod siya sa nilipon ni Bay Peter Dios. Kay para duhaon na itong sista, si Pedro may mulid, niya ito may mo greeting, ha? Sige, thank you kayo. So, lakaw na sa mo. Lakaw. Tigay, may plite. Oh, sakto din. No, pretty din. Dara. Ang remind si kong GSB. Dara. Ay, sa kakumkum siya ng halis sa skin din. Sige, Bay Peter, salamat kayo! Natahon akong mga amigo ay sus, pilibagin ako. Dong, Boy. Oy, Day! Dong. Day! Nasi man ng Carla, langita ni mo. Dis man nang bidang ano, probida, no? Kaya sa kadiyot ba? Day! Nanak ko, Day! Oy, Manang, kumusta? Ay, kumbati lang gihapon, bisag naglisod na. Nagkagwa pa mga manang, uy. Ay, sus, karaanan na diya. Ano sa may karaan man na? Ay, kanang yung daig-daig na ako. Karaan. Sige lang, mag-daig-daig, huwag mo hatag-hatag o kwarta. Huwag gid ka mausap manang. Maulan dahil gihapon gid ka. Ay da, mausap pa rin atong batasan. Pero kining atong mga kabuang ay maoy lisod, usbon. Mao gid pa Ano, na. suroy mo ka man, kita ikaw ba mo? Kita rin, Ay, waday mo kailan ha? Sisiyot bitaw ni akong kamanghuran. Ikaw rin shoot! Tiyo. Tiyo. Tiyo, dong Tiyo, dili kay Tiyo. Singa, buyay ako nga niya, Tiyo ni mo, probida. Mas sila dakuan na nila mo kaon ro, dako naman kay ka. Sabay dako ba nga?
Maura man gihapon ang iyang kuan gidakon. Ah, di ba? Ang gingon ako nga dako. katubo. Wa katubo. Wa bitaw nang ang igingon akong dako dili kaon di ay ang iyang mata. Tiyo. Ay, Iyo ha. Iyo. wa man na mo dako yang mata oy. Misiga ra man nagmaayo murag 50 buyas. Mo gani. Ha, sigan kayong mata mo dako taon. mama. Ay daw sara goy nakita nako ning bata nga midako. Ha, unsa man manang? Ang itlog na gud ana niya midako. Ida mura di kasi Franz do. Bukot sa kidot ko nimo do. Unya na inyong istorya, oy. Unya na inyong tabi. Mga onsa ta kay naibaw kong gipanggutom na mundo ha. Ayan. Dali sa mga sa kusina. Kaya importante. Manadakan lagi Sigang ka na mata, dya. patingangan. Doon sa niyo pagkaibaw nga gipanggutom nami. Ay, nice. Isyot ay luspad na kaayo. Aye. Dali na mo sa kusina. Dong, alit dong ato sa pagkanon. Sige sa pagkaon mo. Naglataw ko ba to? Nasurpresa yun mi sa pag-anha sa igsuon sa akong asawa nga babae uban sa iyang anak. Nagtuo kong dunay gamay problema. Pero dihang nahuman na sila gaon, istorya mi bahin silang tuyo. Dong buyeng. Nang. Ang ako gugtuyo sa pag-anhe dong ba. Akong gidaki ning imong pag-umangkon kay gusto laging mo bakasyon din ni syudad. Bakasyon day. Di mo ka ani eskwela nang. Ang boto ganahan na sa ding eskwela ning bataa. Shoot. Tiyo. Smiling rag mata. Yeah. Nakakabis ka? Di nakaganahan mo eskwela day siya? Lagot ko sa akong maestra, tiyo eh. Pero may kong kasabaan. Pero mugi ang gikontrahan. Akuan, ano man? Basig, may saka. Ang boto to niya, tiyo. Huwag mo ko kinumdong nga kasama ko niya. Sinundong ka itong primero yung kasabaan ka niya. Unsa man sulti niya to? Nasukuro siya na ko nga. Maunsa? Nga ako siyang gipanabi nga busluti yung panty. Pagkakadnahan, binuso, di kay kamuso. Aliwat ka pidra, pwede. Pero ano yung panabi, masali mo? Nang lilit, tingali ka niya sa, di ba? Di ba mo kabuslot yan pati? Tawan ko manglilit, tiyo eh. Siya rin may patakag bila ko. Sabi ay. Mga nga, di na ko ganahan mo balik. Nga, sa ato pa, may drop di ay klase di ay, gidrop ka, no? Kayo, ano mga kita dito? Murag na gitu. Mao ba na? Oh, mao na badlongon man sa guding bata agod. Mama, taon ko mapabadlong god. Sa ato pa di ay, og, waka, bundang, may graduate na tadi ka karon sa high school. Graduate mo lang, tiyo. Nakatrabaho na kita karon. O di ba, engineer na unta karon. Ilom di ay, engineer. Bugo kay kagmatoy, engineer. Bugo ka taon. Di mo ko balkansi sa mong klase, ma. Kana mag-exame. Tanan ako mga classmate. Pulos itlog. Puro itlog? Oh, Ikaw? itlog pod. Asa balkansi? Ay, nako ng itlog ni mo kanhanan. Aray ko. Recorded by X Thunder Gaming. Tuanas manang, gipasakay na nimo. Sakay ng boss. Si Isyot. Sa kwarto ay, akong ipabaway ng pagbangkon mo. Dong, dili ka ta maproblema anang bataa. Ang anong problema nga? Tanaw ra ba nako anang bataa pagkadako ra bagkaon. Ano noon? Labaw na yun yung itlog dako. Basta Dako sa nagitlog. bako eh. Basta malihok lang dis ba? Di, tinapulan. Okay naman. Magtinapulan ganina. Di po ito balik. To si Ilaw eh. Dong, Bisan to may pagkadakog kaon ng pag-umangkon sa kong asawa pero nakita sa nako nga kugihan sa kong bata tao no. Muliyaw sa gidinoon. Unya, nalabay ang dawa kabuan. Doy Buying, Ang inong iin mo din ang pagkabangko ng bata. Isingahan na niya. si Isyot, doy ako eh. Ay, Ito mo no, Isyot na mo no. Nga mo no? may buong manggod ko ng bata usahay nga. Muistambay diya sa tindahan. Usahay at tos may bilyaran. Karubo ko ibaw nga ibo din ang pagmangkon. Oh, anak na sa igsuon nga magwang sa kong asawa. Mao ba? Uy, bantayin na usahay ng bata ha. Kay murag gisuod na siya sa mga istambay dire. Ha? Pasig ba dara siya sa mga kabuang sa mga istambay? Sige lang, may problema na mo. Warningan ko na. Oh, ay kumpiyansa. Kay ibaw ka na sa mga istambay din ito. Sige, Mano. Salamat kay Mano. Sige. Sige, Mano. Harin ako. Sige. Dong, naunsa man na Isyot. Uy, murag tuan na pirmi ang naong ang mga barkada niya.
Basig matakta na siya sa mga istambay diya, ha? Basig ni apila siya na ng suyop-suyop. Mida, sa nang intra siya ng suyop-suyop. Malas na siya. Linagin ako siya sa Lodis bay. Badlungan na, uy. Kay tagsa na lang ba na ako na makita din sa bahay mo. Nagtuan na pirmi siya mga barkada. Ikaw man ang pagbangkon. Ikaw tayo badlo. Ikaw lang, kami lang patuom na nimo. Ay, sige, akong pagsultihan na ba ta? Tarungan lang pagkisulti ka, di mahiubos. Basta yun niya, musulti na ni Manang. Iyara ba nagisalig ni mo ng bataa? Oh, day, ako rin bala na. Ako rin bala na. Ay, asan mo ni bata? Tagsan mo ng puyo ni sa bahay ni bata, ah? Pabida, murag buang ni sa barkada ni bata, da. Ah, ay, aray. Kinit. Damo rin chinsoy. Gabso rin liog rin kadat. Mayo kayo na uli ka, do? Do, adulong ti kape. Ay, istorya ta. Uy, tiyo! Wala kay Tiyo. Jot. Wala kay Jot, Ron. Lambuyog, tiyo. Tiyo. Lambuyog, gitu ka ba? Ano ako, Jote? Pero ati ka kay magkikstorya ko about universe. Uy, tiyo! Maliit ka na, tiyo. Ngayon natin istorya ni Kulin mo, tiyo. Ah, sige, kadali na kayo. Ay, nalakaw na lang ito. Sas ka niya! Ay, ang sarito, tiyo. Ang sarito. So, di kita doon nga, nabuang ka sa mga barkada-barkada, ha? Di na magari kapit mo uli ni sabay. Katuwa ka lang permis sa imong barkada. Kisa yung mga barkada niya? Ay, wa, tiyo, ay. Ay, sila rin mas kalo, swaki, o bagdok ko. Ah, maunay mo mga barkada. O, tiyo, mga buton na sila. Sa ibutan! Sa ngalang na kulbaan na. Kita yan? Alo, waki, bagdok. Oh, nakaila ko ng mga tawa na, Jot. Pulos ng miyupay, ha? Mga ikaw, palayuan na nila. Ay, paduulan na. Di ikaw gusto makakita ng sige kagpuyog na nila. Kay tingalig, madamay ka sa mga binuhatan na. Kasabot na! Ay, Ayaw na pagkuyog-kuyog nila. Sabot! Kung di ka gustong, i-deporte ka, pauli ka tos bukid sa inyo. tiyo. Day, Neja? Neja? Yes. Dong Boyang. Ay, sa shoot eh. Kisa nga? Shoot. Si... Shoot! Asan? Diri na to, eh. Aon lakaw na sa tingali to. Nga naman. Ako ano kini ngita mo na kung pari taon na may siya ba nya mangita man kinahanglan sila helper. Ako giingnan na ako pagbangkod sa akong asawa nga way trabaho, ngitag trabaho. Ako ipasud dito. Anatuan sa siya mga barkada. Oh, ida ako pag giingnan nga di mo duol niya mga barkada. Bigla ako pagitaon. Oh, di ba taon? Tugsok mo na. Bantay lang ron ako. Oy, so sa nang imong motor diri. Oo. Baya, aray, siya rin ako kasugat. Tiin ka ni Gikang panuha. Shooters! Uy! Dali, dali! Tiyo! Sabi Asan na, ka? tiyo, doon na tika, doon na Okay, tika, ha? okay, okay. Tiyo-tiyo pa ka diha. Tiyo, asa ka? Asa ka? Munta naman ka, ha? Hindi sa di mo, no? Anong munta naman ka? Anong munta na ka? Ngita ko di mo, dimni ka. Di ara ko Di spulan. ba king na daw sigig koyo ka ng barkada, dili magsigig koyo. Tara, tos bahay, magsulti ka. Ay, tiyo! Tiyo, okay! Nakasunod yung trabaho sa siyam sa akong amigo taon nga suod po na ako ang tag-iya. Kunya, pila may sugilanon. Ako siya gisoroy dito sa siyap. Kunya. Ribing! Piping! Ay, yaman ako kumpare. Pre! Musta? Wag ka, Jotiron. Taon. Ay, kakuan kaning pero nagyo kay Jote. Ningon ko taon ba kay ayawat pa kanon ko mo niya. Kami agil ko dili kumusta ang pagpagkus ko sa taon. Wa mo presyo din eh. May kay nasuroy ka diri, pre. Oh, ngano pre? Ha? Ha? Paitas na yung pagmangkon, pre, oy. Tapulan man kayo. Tapulan kayong bataan. Unya. Mauro ba'y pinakadako kay kaon na mo dili? Kaon. Daan na. Ano ba? Daan ko kaon? Oo. Ug sus pastilan ug di patungod nimo, pre. Hagbay ko nang football, oy. Pero Ay, maikog lang ko nimo. Iko pagputbula na. Basta pabadlong ngali. Sige lang ana. Aron, karon guli na ko. Ako'y putbula ni. Ha? Piti gino na ko bata. Ako'y putbula ni. Ata asosyotes Denija. Ay naambot lang ana oy. Wa pa mo tumauli sukad ganina. Dali ni maayo da. Murag busan ni bata da. Papaulian na siya sa ila uy aron dili ikay mapurisyo ana niya. Garol gyud ni bata. Recorded by X Thunder Gaming.
Tiyo? Lingkod, ug ang may una. Istorya ta shot. Unsa man, Tiyo? Sabi niyo nga, napon ko ka dito si magtrabahoan. Unya, kanindot pagidi mo. Bulan ko no kay ikaw di pinakadakong kaon. Grabe lang. Di maghinam di ka nga undang na nimo barkada focus sa trabaho. Trabaho, bitaw. Magtarong ka na sa mo trabaho, ha? Dili kay magita kag trabaho sayon. Bida, pakauwaw lang gyud ka. Pakauwaw ka na ko. Sorry, Tiyo. Last chance di mo, ha? Last chance ko ning ihatag di mo. Di pa gali ka magtarong, pakuha ka na kas imong inahan. Tiyo. Itagaan ako last chance akong pangungkod taon sa akong asawa taon. Kung dili gyud siya magtinarong sa trabaho, aw, papawaon ako sa bahay, oy. Bahala na bagawin mo sa akong asawa. Papuliw na ko ya dito sa Isaila. Kunya. Bida. Sino ba? Akong tablet lagi. Ato na ba kumuta na og salida dito niya? Wala man dire. Bida. Di man yung butang. Dini, lagod. Nay, na pamagay na charger. O, pamagay na maibot sa outlet. Oo, lagi ko ha to. Kunya, isa balay mo kuha nga kita raman din eh. Ah. Tulo raman ta. Ni mal ang pagbangko ni May. Walain ko ha to. Isyo. Dong, nakadungog ra ba kong istorya ka ni apil na si Isyut anang suyop-suyop. Ano? Shit. Tiyo. Palit to, grabe sa hardware ka. Usak putilya. Gamito na mo, Tiyo. Papalit ito! Sa kong palit, Tiyo. May hardware niya sa gasoline station. Sa gasoline station ay hardware. At bang anak. Ato pa dito ka. Iyay, nitor ba, Tiyo, eh? Pwede magmoto na ko, Tiyo. Gawin ka motor! Kamao, Tiyo, eh! Muna extra na ko dito. Balabay ko sa ato. Sige, pagdali dali. Kaya gabito lang ko rugby. Uy, api na ka rugby boys, to. Ah, Oh, Tiyo. dali dito. Oh, Tiyo, Tiyo. Mabasyo, day. Wa pa man. Nga naman, gisugo to ni mo? O, day. Papalit ko rugby dito sa hardware. Na, basig nasangit to siya mga barkada na sad. Or basig gisuyop tong imong gipadang kwarta. Oh, madukulan ako siya. Aw na nagduong gid ay. Aw lagi mao na na. Ay. Nana ay. Ganganganga pa. Nagtagang-takiang man ang ano. Ay, nanay. Awara? Ngayon na sa mga ibang motor, ha? Nagmotor kagi kanina karon, naglakaw lang ka sa mga ay. Tiyo. Huwag ko magkapalit, Tiyo. Buang nga, eh. Basta buang. Tay pa. Galakaw na lang kaasam na akong motor. Buang nga, Tiyo. Gitulis ko. Yas, itong motor kita. Pisot pa di ka, nga gituli maka, ha? Gitulis ba? Tulis? Buang nga mga tawanan. Usa? Buang nga mga tawanan lagi, Tiyo. Wala mo katawa, ino ka gitulis ka? Nagkatawa ka, Tiyo. Yapi lang tulis ang motor. Ah. Pero wala kibaw nga wato'y gasolina. Ay. Wah! Aja ko kasabo sa huling nagtanaw ko sa pagmangkod sa akong asawa, kaduklunon ko, kapatiron ko, kakulatahon ko. Basta wala ko kasabo. Mao ni akong problema. Di na. Makita ba ka to akong motor? Saan ba nakatawa pagsulti ka sa manang ang maguwang sa akong asawa? Kung dayo na ba naglaban siya anak? Saan ba kung kabay pasultihon na si buhato na ko ani? Palihog tabagi ko babe. Ikaw nakasuway naman sige kang motor ba? O sa man kung kabay pasultihon, buying. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karugat lawa. Atong sinder ati Prese, Dodong... Buyeng! Dodong Ah, Buyeng. Buyeng. Dili ni Sir Arnold, ha? Buyeng raman sa angga ng Sir Arnold. Pero kanis Buyeng, ati Pres, nani pagumangkod siyang asawa nga Marcel Bison, gida sa mangguwang siyang asawa, diha po yung sila, ha? Niya karon apil-apil naman na ng kuhaan, ati Pres. Barkada, wasad, gipakita, hindi suyop siya. Basta aglas niyang sa ati Pres, gisugo siyang rugby siyang, bali, tiyo niya. Gisugo. Kay banam ni siya sa iyang kuan, bana ni Nada. Gisugo siya rugby, gipamotor karon pag-uli nagkatawa nagi siya. Tiyo ha, ay magdirang din ako kapalit kay gitulis ko tiyo. Giapil ang tulis ang motor kay porte nagutang Buyeng. Ay daw na siya. Gitulis ko so sila kay bao nga ang motor, wato gasolina. As Taphaw ning bata. Tawa na katulisan. Ambot lang oy. Anong ninana ning bata? Taphaw na. Taphaw na gamay. Tapaw. Nataphaw. Managi ng tapaw. Taphaw. Na nakagamit na to. No, sa imo nga pag-ekspresyon natin hanggaws na ako ano mao na ni nakagamit ato way siguro gibaligya ato niyang Tawa, motor motor, prasip soyo bida ay papauli lang dito dong oy pauli lang na sa imong asawa dong Bida. na yang maguwang ipakuha Bida lang lasing makadapat ka na or tamo pa mo pa siguro undahan pagdungga pa na kuya na kay tagsaon ra kay gutok na bida no
Mao ni ang problema ro dato ati pres kung saon niya iuli na. Ayon nagdagang Mao na. Kay kan pag umangkon si masakwa naman na. Ako duda yung suyop na ati pres. Di suyop ro ginang bata. Okay, pag ingon niya palit rugby ha, mo rugby sa day ka chok. Ana naman. Yapi naman ko iwan. Ah. Bab, usap ay katambang na to aning awata abam. Saban-saban. Kaya ribe. Pasay. Usay bab. Pasay ba siya? Og sa amo pa makatigwangan sa probinsya Gulyat. Mana ay papulian na gadugag pala kanon. Pulakan on. Kidugag pulakan on. Kadungang-dugang sa kusumo. Pero gatong paambitan Gulyat karita sa Old Testament sa Isaiah 58. Isaiah 58 versikulo 10. Og pakanon ninyo ang gigutom og hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan. Musidlat ang inyong kahayag diha sa kangitngit ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok. Karon, nabuhat naman nimo, nakapapuyo na ka, nakapakaon ka na. Apan, mura siya naabusan, no? Abusar yun ba? Oh, Abusar. gingon man dire, kung pakanon ninyo ang gigutom, ipakaon na nimo. Kaon. Hatagan sa mga kabus sa ilang gikinahanglan, musidlak. Sila mo kalag. Ang ako nga napagkaon na nimo gipapuyo nimo unya ingon anak karon murag nagabusar para wa kay daghang hunahon diretso na imong pag panghuna-huna sakto tong ingon natin preso ni Gulyat nga papulian lang na. Papulian lang na sila kay palanglitan inig raid Gulyat unya atol nga naa sa imong bayad badakpon makagapil Apel na. kay drug din imong bayad. Dili mato, may tabo nga rag din bam. Sayo man niya pat sa UP ang iyang bay. Pero ang iyang pagmangkon, kung pagmangkon siya nga sawa, kung doon ay daang nga butang, apil sila. Kaya na masud sa pinimay. Ug ana din sa manuyop sing kwartos lang bay. Bate, wala kay ba? Oo. Oh, Oh, ana din sa dito maghimo sa dito sing kwarto sud. Mao yun. Isod na. Oh, paulian lang na aron dah, pamagani mo nagbuhay din yung anak, pamagani mo mga anak. Oh, Awa na sila, anak. murag wa. Na. Oh, Wa kay di man itog ka nila, mo di ana. Problema na. Hindi tayo problema. Awa sila, anak. hindi erto eh. Singan? Yung Pedro, di itong kahit ko ipaungo. Amo, magkadoon. Oo, kaysa Kaysa mo makaya kahit bris, amo, magpagdo. kaysa ako nagingon og ari kas panulton sa mga tinigwangan ka nagingon og pinadios, nakatabang ka na. Nakatabang na. Oh, nakatabang ka na. Dili na Sobra ba, ma'am? dili na magmahay nimo ang imong sister-in-law. Sister-in-law man yan, no? Ana dili na Oh. Uriya lang kung maghimo-himong istorya dito ang anak pananglitag moingon siya nga gidaog-daog ko dito. Wa ko pa kana. Wa pa kana. Ana natin may mong magkakontra mo kag imong sister-in-law. Apan, mo ipagaing non ug moingon kag wa di gabaos kay gipakaon mo gipapuyo pa niya mo yang gihimo. Wa igabaos apan pong pa sa among katigwangan gyapon sa among probinsya. Sagdi lang kay ang imong gibuhat gilista mas taas. Oh, adto rito siya may nakakita. Kay unsay nga ni og ana diya sa ko naging lagi kaganiha en kaso grido niya nana si maghimo sa mga dili mayong bisyo diya sa imong bayad dakpon og Dakpon. apil imong bayad dakpon kag apil. Apel ka ako. Pilon. Among silingan gulat gidakop ka nang bisag kuan tiguang nag edad og 70 na apil og priso. Pilon mas tinta. Pero way usa ka semana gipapauli. Pagawas na. Nga naman, apil man. Ano? Di amang bay. Ah, Ngano man lula. Ay mo hatag mag 15 pesos. mauli Ayaw ka na. wata lang pagbukas. Dagaan mo Na. ito. Oh. Di ay. Mau na. Nabi tayo uban nga bahay anate pres. Balik to tinistos. Murag inana pabangan lang Pabangan nila, no? Mao na kanang ano magsuyupay niya kada tao bayad og tag G's. G's ya 5 kabuk tao 50 ini gawa 50. Lima man sila po. Tag G's sila. Kay pangita ah. Dali, oy. Wa pay tax. Dakpan mo. Pitik ka. Baita. Ako na itabo na. Pasturukon ka. Ako na itabo man ako. Na, nga na mo. Manuyo pa dyan eh. Karon. Gidara ko sa bay. Ari. Man, usap may tsura manuyo pa. Gidara ko eh. Ay, nya. Unsa na itabo? Gituto na ko. Sama na pala natin kulumanon. Doon ako ang puzzle, Dihan. RMN